Bibo sila o gikan sila ga hinlo sa kalsada. Alaka. Early in the morning, tagay. Snacks pag yun. Oh. Taga Purok 4. Mga buota na sila nang hinlo kalsada. Snacks pag human. Mm. Ana. Nakay makita mo tibo kalibutan. Ha ha ha. Mga buyog sa Purok 4, buyog. Buyog. Oh. Gikan nilang hinlo sa kalsada. Alaka. Mga buyog sa Panglaw. Puro 4. Early in the morning, tagay in the morning. Yapay daghan. Di apa. Oh. Tugang.